Hoy! Daplin eh! Daplin na yun gamay. Gamay lang kayo, palakpaki kayo na magitag hitsuraan. Yoyoy buhi! Asus, nangilad na pod ka. Ha? Grabe no. Ikaw ba? Sige, mayong pagpanik kay Shikay, mayong pagpamainit niya. Suwa pa ni Bakod, mamakod na mo. Ay hayag na kayo. Ay buntag niyo na hurot. Mayong pagpaminaw siya 90.7 labridyo. Ikaw ba na mag-itang hitsuraan? Ay nag-react, love you! Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Gani no! Video ritas atong video kig sayo palakpaki ko gabay. Kay Ade Ana. Ade Ana. Di ba mo tingog? Ay siya magtigog. Ade, naman na yun. Grabe kanta, oh. Siya, wala pa. Baking siya, baking. Tikto lights, camera, akuray, action. Ay na ba? Wow! Para sa inyo hatanan. Asus, nangilad na pod ka. Pagkatsada kong makauyab kang gwapa. Wow! Pagkatami siya saan og panumpa. Grabe no. Dahil dawatan na Wow! ang naglugnot kong mata, matagog maday, way paglumpan, di mausap ang saan. Wow, lagi. Ihatag ko ang tanan, alang kanemo. Atika ko no. Ihatag ko ang tanan na kong sweldo. Atika ko no. Ang gugma ko day Wow! way otlanan, di hitop ngan, di malabwan. Ikaw lamang ang gimahal. Asus, nangilad na pod ka. Sabi no. Yawas kalanta oy. Kuray na lungkot. Wow lang gihapon. Grabe dudante oh. Dahil dawatan na ang naglugnos kong gugma. Ikaw lamang ihitop yan ang gimahal. Wala na kadimao. Love us nga isdang pirit, among gikilaw. Akin na may kanta. Kiparisan na moong mais nga bahaw. Galahi ano? Ang akong silingan na impatso og napas mo gigabaan sa kinilaw nga pirit. Hasta bukog gikilaw. Sabi ko sa Linda Lagundi mo rin kabisyo, shout out Kyle Semyon. Ayon og ni Kyle Watanabe. Grabe o. Rodante Jimenez. Morning kabisyo, shout out from Dubai. Dool, bye-bye. Norma Di
di si Rosal. Ala, sige, ay, dadalag mo, kay dinhela po ko. Musunod na si Uncle Boy. Kaya salamat sa pagtanas kong live, ha? Ano ba? Kaya ka po, yoyoy bohe! This song is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world